Kini nga proyekto nagsuporta sa konsepto nga Mega Cebu 2050 ug nagduso para sa mas livable na Metro Cebu. Sa dihang, nagdamgo si Lelea. Higala, dako kaayo ang atong problema. Basura sa kadalanan, basura sa kadagatan, o sa bisan asa paman. Apan, unsa man gyud ang solusyon? Nag-inusar araman ko, unsaon man ako pagsugod sa kausaban. Huna-hunaa ang mabuhat sa libuan ka tawo nga nagbuhat sa susamang butang. Diin ang matag-usa, nagtinabangay alang sa pagkabot sa hiniusang damgo. Lakang kini aron himuon natong posible ang mga butang nga kaniadto abi nato imposible. Lakang nga kinahanglan natong sugdan aron magsilbing tamdanan alang sa uban. Higala, dapat makahibaw ka unsa imong kayang buhaton. Dapat buhaton ninimo. Nganong magpaabot pa man ka sa kausaban, kung ikaw mismo, pwede man ang mahimong kausaban. Kausaban na gusto nimo makita o masinati. Sa matagamit nimo sa nagkadaiyang klase sa eco bags, maminus-minusan ang mga basura aning atong kalibutan. Apan, dili lang diha matapos ang tanan. Karon nga kahibaw na ka sa mga benepisyo nga makuha nato sa paggamit sa eco bags, ingnapod ang imong mga silingan, mga paryente ug mga higala. Danihapod sila sa paggamit niini. Aron kitang tanan, eco bags na ang gamiton. Ugaling tapulon ka sa pagdala, hinumdumi lang higala. Mausara ang atong kalibutan ug karong taknaa, ikinahanglan kaayo niya ang atong ginagmay nga kontribusyon. Sama sa paggamit og eco bags, mapabayong, net bag, saco bags, basket, reusable plastics ug uban pang pwedeng ma-recycle nga bag. Silang tanan, niapil na ka namo. Magpaawit pa ba ka? Kay kung dili ikaw, kinsa pa man. Kung dili karon, kanus apa man? Tara, kuyog ta. Lahi yun